Unbelief refuted. The time of judgment. Identifying God's church. Origin and purpose of the law. With Pastor Rene Rosa, the president of the Seventh-day Adventist main office, serving Southern Mindanao. This is the journey you don't want to miss. My Journey with God. Patinduga, Jesus ako, ug ligo na ang pagtuo, aron ako makatakon sa taas nga panaw kayo. Samtang nagapanaw ngadto sa atong puluyanan, ang kahadlok atong igasikway karon sa Ginoo kita tabangan. Kung mubalik si Kristo, Rene Segovia Rosa entered the ministerial work in 1989 and through the years earned experience as district leader, youth director,
then Ministerial Secretary, and finally as President of the Seventh-day Adventist Church Head Office that nurtures the spiritual growth of communities in southern Mindanao. He also has a master's degree in public health. To decode Bible truths for your safe journey, Pastor Rene Segovia Rosa. Mayong gabi, mga kaigsunan o kahigalaan. Akong ipabot ang mapapasalamat sa atong mga administrators sa SPUC sa maayo kaayong pagpahaluna sa among katulugan uban sa lamian o himsog nga gidalit nga mga pagkaon matag adlaw. Usab akong gipasalamatan ang Communication Department o ang ato nga head sa ato nga Hope Channel, ato nga manager o sa tanang Hope Channel crew sa tabang diin napaluna ang ato nga mga matagabi nga tulumanon mga kaigsunan. Gani, ako nagpasalamat usab sa tanang mga care groups, sa mga field workers nato, mga ministers o local church leaders nga mao'y nagtanaw, nagiya sa kalampusan sa Season 2, My Journey with God, hangtod misangko ta sa Nobyembre 20. Ang atong prayer warriors, no? Ang Ginoo magapadayon sa pag-uban kanatong tanan. Sa dili pa kita magsugod, maghimo kita sa usa ka pag-ampo. Amahan nga labing kamahanan, amo itugyan karon kanimo ang mensahe. Uban sa gahom sa Espiritu Santo, magpanalangin sa tanang gamit nga din ang maong pagpahat sa kamaturan, sa suwito nga among pagkatunan karon nga imong ipalanog sa tibuok Mindanao, tibuok Visayas ug Luzon, ngadto na sa tibuok kalibutan, masabtan ug mapaluna sa kasing-kasing paghuna-una sa tanan. Kay kini tanan among ipangayo sa ngalan ni Hesus. Amen. Dili ta maglangay mga kaigsunan, atong tan-awon ang atong pagtuon nini nga kagabion. Okay? So, ang uluhan, mga kaigsunan, sa atong pagtuon karon ang sinugdan o katuyuan sa balaod sa Dios. Mga pangutana nga atong sulbaron, asa gikan o kinsa ang naghatag sa kasuguan? Siguro, manghuna-huna ta ni anang maong mga panghuna-huna. Alang kang kinsa ang kasuguan. So wala pa ang kasaysayan sa Sinai, wala ba'y sugo, ug daghan pang uban nga mga ato hatagag pagtagad bahin ini. Apan ato kinintukion pinaagi sa kasulatan nga ato karon pagatun-an ang maong suwito mga kaigsunan. Ang Biblia nagpakita nga ang Dios adunay pagbulutan o gobyerno. Ang Salmo 103:19 nagkanayon, no? Ingon ang Salmo 103:19. Gitukod ni Jehova ang iyang trono didto sa kalangitan ug ang iyang gingharian nagagahom sa ibabaw sa tanan. So, nagpasabot nga ang gingharian sa Dios nagagahom ibabaw sa tanan. Ang pangutana sa unsang prinsipyo, gitukod ang kasuguan sa gobyerno o pagbulutan sa Dios. Ngay kini nagagahom ibabaw sa tanan. Si David sa gihapon nagpamatuod, Salmo 89 versikulo 14. Nindot kayo ni pamatuod di David, no? Alang sa pagpamatuod sa ingon ta pagbulutan sa Dios. Ingon siya sa versikulo 14, ang pagkamatarong o ang hustisya mao ang ilang mga kaigsunan, no? Ang pagkamatarong o ang hustisya mao ang patukuranan sa imong trono. Ang mahigugmaong kalulot o ang kamaturan magauna sa imong naong. Gipasantop ni Haring David nga ang pagkamatarong o ang hustisya mao'y patukuranan sa gingharian sa Dios sa iyang trono. Ang iyang mahigugmaong kalulot o
o ang kamaturan kanunay magauna diha sa iyahang naong. Salmo 111, 7-9. Ang mabuhat sa iyang makamot, mao ang kamaturan o ang hustisya. Kalauman ang tanan niyang mga lagda. Kasaligan, kay ang buhat sa kamot sa atong Ginoo, kamaturan o hustisya. Nagpasabot mo ingon ta hustisya, anaa sa ingon ta sakto nga pagpahaluna nga panggobyerno. O ang tanan mahimo sa paglaom nini, no? Nga diin adunay sakto nga pagdumala sa tanan nga nagsalig nini. Napamatud-an sila sa gihapon nga sa walay katapusan. You see? Napamatud-an kini nga sa walay katapusan. Nabuhat sila sa kamaturan o sa katuliran. Nagsugo o nagsugo siya sa iyang tugon sa walay katapusan. Pamatuod sa maong mga bersikulo. Nagatugon kining maong kasuguan sa Dios sa walay katapusan. Nga naman, kaya atong nasabtan, ang Dios usab gikan sa walay katapusan, hangtod sa walay katapusan, maingon man ang iyang kabalauran. Kaya ang iyang sugo, maoy huwaran sa iyang batasan. You see? Mga kaigalaan, nindot kayo nga atong masabtan, nga ang gingharian o ang trono, ang balaod sa Dios, nga iyang gitukod, ibabaw sa tanan, gilungtad o napamatuan nga kiniunsa, nagsukad sa kamaturan o hustisya o katuliran. Kay kini nagalungtad usab sa walay katapusan, mga kaigsuan. Naibaloan ba ni Adan ang kasuguan sa Dios? Naibalaan ba niya? Ni Adan? Ang kasuguan daan sa Diyos? Usaya 6:7. Balik dito sa Eden, kung maghisgot ta kay Adan. Balik sa Eden. Unsay giingon? Apan sila, maingon kang Adam, na naglapas sa tugon. Unsa kuno? Sama kay Adam, na naglapas sa tugon. Kaning pulong na naglapas, gusto nako na tagaan kayo og kayong kabugaton, mga kaigsunan. No, kay walay paglapas kung walay kasuguan. Busa nag-ingon diri sa Usyas, siyang pamatod, naglapas sama kay Adan. Dito sila nagmaluibon batok kanako. Hinesis nga kasaysayan ang sala misulod sa kalibutan atong naseran tungod sa paglapas sa kasuguan sa Dios, mga kaigsuonan. So klaro og tataw kayo nga ang paglapas sa kasuguan nahimo nga unsa maoy pagsulod sa sala. Unsa pa ang ubang kamaturan nga ang kasuguan sa Dios ana-ana og nahibaluan na sa wala pa sa bukid sa Sinai. Sa eksperyensya dito sa bukid sa Sinai, unsa pa ang makamaturan nga ang kasuguan sa Dios ana-ana og nahibaluan na sa wala pa ang eksperyensya dito sa bukid sa Sinai. Roma 5 bersikulo 15, mga kaigsuonan. Atong tan-awon kini nga pagpamatuod. Kay ingon nga pinaagi sa pagkamasukihon sa usa ka tawo, ang daghan gihimong makasala. Ang tanan na hantong pawak sa kalaglagan tungod sa sala sa atong unang ginikanan nga mao si Adan og Eva. Kanang pamatuod, nalabasa nato karon sa Roma 5 bersikulo 19. Pinaagi sa pagkamasukihon sa usa ka tawo nahimo nga unsa kita makakasala, mga kaigsuonan. So, nagaingon sa pagpadayon, mausab, pinaagi sa pagkamasinulundon sa usa, ang daghan, gihimong matarong. Pinaagi usab, kay Ginoo si Kristo, sa iyang kamatayon dito sa cross, nakaangkon kita o kagawasan diha sa pagtuo sa iyang sakripisyo. Pagkanindot sa maong kaluwasan gihatag ni Kristo, gibakwi niya ang pagkalaglag, pagkapukan sa tao, diha sa pagpakasala, sa paglapas, sa kasuguan sa Diyos. Wala untay pagkamasupilon sa Eden, pinagi kay Adan, kung wala pa may balue ang balaod sa Diyos. Kana, mo na'y mga kamaturan. Wala untay pagkamasupilon. Dito sa Eden, pinagi sa atong unang ginikanan, kung wala pa may balo sila sa balaod sa Diyos. Kaya di makamahimong masupilon kung wala ka naglapas sa balaod sa Diyos. Si Adan ug Eva, gitabog sila sa Eden tungod sa pagka-masupilon. Tinuod na. Wala na sila nakahimo sa pagsulod balik dito sa tanaman sa Eden, base kay kung makasulod sila, makahimo sila sa pagkaon, sa bunga sa kahoy, sa kinabuhi, ug magpadayon sila
sa malinapason, magpadayon sa pagkamalapason, nga dili na mamatay. Ang 1 Juan 3:4, naghatag sa mga pagpasantop, mga kaigsunan. Ang tanan nga nagabuhat sa sala, nagabuhat sa pagkamasupilon usab, kay ang sala mao ang pagkamasupilon. So ang tanan gayud, himo sa pagbuhat sa sala, giila nga masupilon, mga kaigsunan, kay galaan. Bosa si Adan ug iba, gibantayan sila nga dunay mga kirubim, nga dili sila makahimo balik, sulod ngadto sa Eden. Si Pablo nagpamatuod, sumala sa iyang gisulti, sa 1 Corinto 15:21 ug 22. Tungod kay pinagi sa usa ka tawo, miabot ang kamatayon, unsa giingon sa Roma 6:23, ang bayad sa sala, unsa man, mao ang kamatayon. Apan pinagi usab sa usa ka tawo, miabot ang pagkabanhaw sa mga minatay. Naghatag ka nato paglaom igsoon. Si Ginoong Kristo nga pinaagi kaniya, adunay paglaom ngadto sa bisan sa kamatayon. Mo naingon sa Juan 5:28-29 nga adunay pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw ngadto sa kinabuhi. You see? Paganinduta, no? Apan ang delikado diha, kana giingon diha pagkabanhaw ngadto sa kalaglagan o kamatayon. Siguruduhon nato, mga higala ko, nga ang atong banhaw ngadto sa pagpakikita sa atong Ginoo, nga atong Dios, nga mo'y una nga nagbakwi nining kalibutan na gikan sa pagkapukan sa sala ngadto sa mahimayaong kay gayunan sa kinabuhi human sa kamatayon, no? Mo nay pinakanindot. Kay ingon nga kang Adan, nagaingon diha makaigsunan padayonon nato. Kay ingon nga kang Adam, ang tanan nga matay, ingon man usab kang Kristo, ang tanan mga buhi. Tataw og klaro kayo nga ang kasuguan sa Dios ana-ana sa tanaman sa Eden. May mga pangutana, ang sugo mibutho lamang sa panahon nas eksperyensya dito sa bukid sa Sinai. Sa dihang gihatag sa Ginoo ang kasuguan ngadto kay Moses. No! Wala isoon, nag-exist na daan ang kasuguan sa Dios. Bisan didto sa unang ginikanan nato nga sila nagpuyo didto sa tanaman sa Eden. Pantungod sa ilang pagkamilapason, nahimo nga sila gitabog gikan sa ilang unang puloy-anan, mga kaigsunan, kahigalaan. Busa, sa unsa nga ang tao nakahibalo sa kasuguan sa Dios. Sa unsa? Roma 2:15. Sa paagi nga gipakita nila, unsay giingon dito? Sa paagi nga gipakita nila ang buhat sa kasuguan. Nga nahisulat sa ilang mga kasing-kasing. Asa nasulat day ang kasuguan, mga kaigsunan? Sa ilang kasing-kasing. Nga gipamatud-an sa ilang kaisipan sa ingon ni Ana. So diha sa ilang mga konsyensya, ang tao ison, bisang wala edukasyon, dito sa putok-putokan nga bukid, nasayod siya unsay maayo, alang sa iyang papakigsuod ngadto sa iyang isig katao. Ngano man, kay diha na nga daan, gihatag sa Dios ang kasuguan. Atong hinumduman, sa paglalang sa Dios, nasulat ang iyang kasuguan diha sa kasing-kasing sa tao. O sa ingon ni Ana, kini gihusgutan ingon nga balaod sa kinaiyahan. Kay kung ang mga hintil nga walay kasuguan, nagabuhat subay sa kinaiya sa mga butang sa kasuguan, kini sila so walay kasuguan, mga kasuguan sila sa ilang kaugalingon. You see? Roma 2:14 mga kaigsuunan. Klaro kaayo ang gisulti diha nga niini sa ilang bisan sa ilang pagginawi masabtan nga sila anaa namanduan sa kasuguan, no? Ang mga hintil mga kaigsuunan. Kinsa ang naglapas sa kasuguan sa Dios bisan wala pa si Adan? May naabay eksperyensya nga nahitabo sa wala pa naglapas si Adan, aduna nay nagmanlapason ni imong kasuguan? 1 Juan 3:8. Unsay pamatuod sa pulong sa Dios, mga kahigalaan. Nagaingon, ang nagabuhat sa sala, uy, klaro kayo, iya sa yawa. Ngano man, kay ang yawa nagpakasala sukad sa sinugdan. Tungod niini nga katuyuan, gipadayag ang anak sa Dios. Mao na ang ingon diha sa Juan 3:16. Kay gigugma sa Dios ang kalibutan ug iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Aron sa paglaglag sa mga buhat sa yawa. 1 Juan 3:8 makaigsunan, no? Aron sa paglaglag sa mga buhat sa yawa. Si Jesus nagsulti may tungod sa yawa nga siya walay balabot sa kamatuoran. Kung imo basahon ang Juan 8:4
44. Walang ilabot siya sa kamatuoran ang unsa ang yawa. Ang yawa mao ang inyong amahan o kamubuot magbuhat sa mga kaibog sa inyong amahan kay siya mamumuno sukad pa sa sinugdan. Sukad sa sinugdan. Ang mga impluwensya sa dautan nga ato karon nga nabatnan nining kalibutan apan salamat sa grasya ni Ginoong Kristo nga kita gihatagan niya sa maong kagawasan alang sa pagkapukan ngadto sa kalaglagan tungod sa sala sa limbong sa yawa. Salamat kang Ginoong Kristo. Apan mauna nga ang atong natun-an sa miaging mga gabi naghisgot kanunay nga yawa na suko ngadto sa mga katawhan salin iyang iglesia nga nagrepresentar sa iyahang kabalauran, sa iyang gingharian, nga nasukad dihas kamaturan, og sa katulid, og sa hustisya. Kay dili niya gusto maunsa, madayag ang iyahang pagkamamumuno, sukad pa sa sinugdanan. Igsoon, higala. Ingon din padayon sa Juan 8:44, og sa kamaturan, wala siya magpadayon. Kay kaniya walay kamaturan kung siya magapamulong sa bakak, nagasulti siya sa iyang kaugalingon. Kay siya bakakon o amahan sa bakak. Grabe ang pagsulti ni Juan sa pagsaysay sa kinaiya ni ining yawa. Bakakon, amahan sa bakak. Wala kaniya ang kamatuoran. Mga kaigsuunan. Mauna nga ang kalibutan na to, sinugdanan sa Babel, gitawag nga pagkalibog, siya ang sinugdan niya ng tanan. Gusto mo batok, kanunay sa Diyos. Gusto libugon ang sakto, tabunan sa bakak. Ang yawa, gitabog sa langit tungod sa pagkamalapason. Maya naay usa ka nahisgutan o naipagtulunan, no? Atong nabalaan bahay tungod sa yawa, mga kaigsuunan, no? Nagmalipason siya. Gitambog gikan sa yawa. So, nasari na nato, gabi po, nagisgot nga, 1/3, isa, tulo kabahin sa mga manlunda sa langit, iyang nakabig, o gitambog sila, pinaliagdusi, mga kaigsunan, no? Nga atong nasairan. Sa unsa, ang kasuguan sa Diyos, gipakasama. Unsa ang papagsama nini, Galacia 3:24, sa pagkaagi, nga ang kasuguan, nahimo nga atong magtutudlo sa pagdala kanato ngadto kang Kristo. Aron kita, pagkamatarongon pinagis pagtuo. So, ang kasuguan, maoy magdala na to, maggiya na to, ngadto kay Kristo. Aron kita, matarungon pinagis pagtuo. Pinagis pagtuo lamang ison, Galacia 3:24. No? Klaro kaig tataw ang giingon diha, mabasa nimo. No? Pinagis pagtuo, ang atong Ginoo, maoy nagtudlo nato. Ngadto, pinagis pagtuman sa iyang kasuguan, kanunay nato magtamod, atong tamdan ang grasya sa atong Ginoo, mga kaigsuunan. Kay unsa kuno mga kaigsuunan? Kay sama kuno sa nagtan-aw sa iyang kaugalingon, ang usa ka tawo gihulagway, unya makahilimot kung unsa ang iyang dagway. No? Ingana ang kahimtang sa usa ka tawo nga nagtan-aw sa iyang kaugalingon og nagtamod usab sa gitawag kasuguan. Unya naingon dito, sanglit dili man siya tigpaminaw ra nga nagakalimot kun dili magtutuman man o usab sa bulhaton nini. O kini siya bulahan sa iyang mga buhat. So, bulahan ang tao nga nagunsa, dili lang nga nagtan-aw sa kasuguan, unya sama nga nagtan-aw siya sa iyang panagway diha sa salamin, iya lang kalimtan kung unsa ang iyang kahimtang. Apan kung ang usa ka tao mubuhat sa pagtuman ngadto sa mando sa kasuguan, unsa siya? Siya usa ka tao nga tigpaminaw, unya usab naga matinumanon sa pagbuhat sa bulaton ini. Unya ang sa ingon sa Ginoo kaniya sa Santiago 1:25, bulahan siya sa iyang mga buhat. Bulahan dahil mga kaigsuunan, no? Bulahan kayo. Santiago, apan, o atong dungagan pagbasa igsoon kung kita magtutuman ngadto sa balaod sa Dios, pinadayag 1:3 ug uban pag teksto, nagpasantop sa ingon ta panalangin. Bulahan siya nga nagabasa og sila nga nagapatalinghog sa mga pulong sa tagna. Og nagbantay ni ining mga butanga nga nasulat nini kay ang panahon haduol na. Bulahan ang nagabantay, no? Nagapatalinghog, nagatuman ni ining mga hisgutan may tungod sa Biblia, sa kasuguan sa Dios, mga kaigsuunan. Bulahan gayud kita.
Unya na ngayon sa pinadayag 22:14, bulahan sila nga nagtuman sa iyang masugo aron makabaton sila sa katungod sa kahoy sa kinabuhi og makasulod agi sa magganghaan ngadto sa syudad. Nindot kayo ang saad sa Dios, nagyon siya, ako nag-andam og puloy anan alang kaninyo. O ako nag-andam og luna diin ang tanan mabag-o. Adunay saad sa Dios nga usa ka kahoy sa kinabuhi diin kita magakaon sa bunga niini. Apan siya lamang nga giila sa Ginoo nga bulahan, nagmatinumanon sa iyang mga kasuguan, mao ang makahimo sa pagsulod sa maong ganghaan sa gingharian sa syudad nga andam sa Dios ug pagkaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Nagpakita ba ang kasuguan sa kabubuton sa Dios? Nagpakita ba ang kasuguan sa kabubuton sa Dios? Kung magtuman ka sa kabubuton sa Dios, nagpakita ba nga ikaw nagmatinumanon ngadto sa kasuguan sa Dios? Ingon si David, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton, O Diyos ko, o ang imong kasuguan, aniya sa sulod sa akong kasing-kasing. Pag moingong ganita og kanang kabubuton mga igsuunan, meaning nagatinguha si David sa pagbuhat sa unsa sa iyahang gusto sa Dios ngadto kaniya. Muna nga si David giila siya nga usa ka tawo nga ang kansang kasing-kasing suno ngadto sa kasing-kasing sa Dios. Sama unta kita kay David, mga kaigsunan, no? Ang Dios naghatag kanato sa grasya apan dili lang aron kita mapasaylo sa masala. Gihatagan pag kita sa paglaom ngadto sa paglakaw subay sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sama kay David, mga kaigsunan. Nganong mahinungdanon sa tao ang pagdawat sa Espiritu ni Kristo sa atong kasing-kasing? Nganong mangyod? Nga unahon yun nato nga padawaton una si Kristo. Dili ba pwede magsunod lang tas kasuguan nga walay Kristo sa itong kinabuhi? Roma 8:4. Nagaingon. Aron ang gikinahanglan sa kasuguan matuman sa sulod nato nga wala magkinabuhi uyon sa unod kundi uyon sa Espiritu. Aron dili sulod sa atong kagulingon magkinabuhi kita sa unod. Kabalo man tas itong kinaiya mga kaigalaan o kaigsuunan, di ba? Kita tao sa unod, ang atong gusto, mga butang nga naa sa unod. Apan, dili na, kita magkinabuhi diya sa unod, sa dihang si Kristo, mo'y magahari sa itong kinabuhi, o unya, ang Espiritu Santo, magkinabuhi, aron sa pagpurma sa itong kinabuhi, ngadto sa pagkaunsa, Diyos nun, sa paglakaw, sa ang kabaluuran sa tanang panahon. Pila sa katungdanan sa tao, ang gipakita sa kasuguan sa Diyos. Unsa, bahin, pila ka bahin, niining maong kasuguan, nga gipakita sa Diyos, nga atong katungdanan. Ecclesiastes 12:13 o 14. Tanaw na to, ang Ecclesiastes 12:13 o 14 nagingon. Kini mao ang katapusan sa tanang butang. Ang tanan na dungog na, kadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Higala. Tibuok na tong katungdanan ang pagtuman sa kasuguan sa mga sugo sa Dios. Dili na ikalilong. Bisan sa atong panggobyerno, kung maglapas kita sa kasuguan sa bahin sa atong relasyon sa atong ikitaw, dakpon ta igsoon. Busa, dili pwede nga isa niini atong lapason. O ang uban, ato lang pudyot-pudyuton nga mo'y atong gusto nga atong tumanon. Dili. Tibuok kasulat, kasuguan atong sundon, kay maupusap. Kini ang tibuok katungdanan sa tao. Wala